O dahil Si kabalik ko. power. Si power. Makakuan ni, uy. Ilikad. Kuan kay ni. Murder na testingan. Be, testingan na to, be. Kana to testingan. Ayaw buang mga kauyin. Saban ta ng papa ron. O kana. Na, Kana open mo na. Ayaw unsa man taon mo. O. Asa man ako kana eh. Kana o, kana. Testingan. Kana. O, kana. Apil-apil mo ka. Hawa din Ayaw, na hawa. Ang gana. Amua raman eh. Wala labutan eh. Wala labot. Ay, sugsus mo. Sulayan natin karon. Ge, sulayan ka. Ge. Sige. Ayaw lagi. Ala si Papa. Yes, Papa na hutang. Hey, masal mo yung pita, yahan. Yakin na. Sa agriwali ron. Asa, sinilas na to.